Kanhi barangay kapitan o karon konsehal sa barangay, gipatay. Nagmotor na nisuway og likay sa checkpoint, nagulitan sa kapulisan ug nadakpan. Nakuha ang armas nga ilang gihuktan. Security agency manubag sa gihimong pag-unay og pulis sa gwardiya sa bangko sa iyang gitrabahuan ug pagpatay sa tulo ka tawo. Patay sa kulataw sa katawo nga gipick up aron unta isulod sa usa ka drug rehabilitation center. Ang mga tawo nga responsable sa kamatayon, mga tinugyanan sa balaod. 113 million pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang sa road projects. Sobra sa katunga sa mga pondo alang sa pagpamalit og mga heavy equipment. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Marilog Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Wa pa'y kasayuran ng Kapitolyo kung pila ang gigahin nga kwarta sa national nga kagamhanan alang sa rehabilitation sa nadaot nga nahimo sa linog ug bagyo. Kagahapon, giaprobahan ni Presidente Noynoy Aquino ang 14.6 billion pesos nga supplemental budget alang sa mga lugar nga naigo sa katalagman. Apan kuwangon na kini sa dulan 27 ka bilyones ka pesos nga budget alang sa rehabilitation sa Mihanang Sugbo nga giaprobahan o gi-endorse sa Regional Development Council. Ang budget nga gisubmit sa Kapitolyo alang lang sa kadaot nga nahimo sa bagyong Yolanda. Ang budget nga giaprobahan sa Malacañang alang sa kadaot nga nahimo sa bagyong Labuyo, Odette, Pablo, Sendong, Santi ug bagyong Vinta. Apil sab niini ang kadaot nga nahimo sa gubat sa Zamboanga ug ang magnitude 7.2 earthquake sa Bohol ug Cebu nakit na ang bagyong Yolanda. Hangtod karon wa pay impormasyon nga nagawat ang gobernador kung pila ang gigahin sa Malacañang alang sa Sugbo. So the RDC already endorsed our rehab plan together with the cost of Patay Abiso from Manila. Nagtapo kaganinang buntag ang tanang opisyal sa Police Regional Office 7 alang sa New Year's Call. Gawas sa mga pulis, lakip nga gipasalamatan sa pango sa PRO7 ang mga kapikas nila sa kinabuhi. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sa pagsud sa tuig 2014, usa ka New Year's call ang gipahigayon sa mga sakop sa Police Regional Office 7 ngadto sa ilang Regional Director nga si Police Chief Superintendent Danilo Constantino. Isugan kini pinaagi sa usa ka Thanksgiving Mass isip pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa tuig 2013. Gihulagway ni Constantino nga ang 2013 usa sa mga labing challenging nga tuig tungod sa sunod-sunod nga dagkong trahedya, katalagman ug mga pangitabo diin kanunay silang full force. Gipasalamatan ni Constantino iyang mga sakop tungod sa ilang way puas nga pagpangalagad atol sa maong mga panghitabo. I would like to congratulate the ladies for your understanding. So, maraming salamat for your support, your husbands. Di lang ang mga police men and women ang bida kaganiha, kay lakip na ang women and men of the police. Mato di Constantino, ang ay pasalamatan ang mga asawa sa mga pulis sa ilang sakripisyong gipakita, hilabi na matag holiday season, di nila makauban ang ilang mga kapika sa kinabuhi. All of these challenges, we were able to surpass. We were able to rise up to the occasion. Likod. Kay Linaw. Buot ni Constantino nga i-level up ang kahibalo sa mga pulis karong 2014 aron mas maayo na silang makaresponde sa mga dagkong panghitabo sama sa pagpahigayon ng trainings kabahin sa search and rescue operations. First, I've directed our
personnel and training officer to schedule training on EOD, explosives ordnance disposal training, EOD training. We are also going to have yung mandatory training on scout. Likewise, a training on search and rescue operation, and other disaster management activities. Andrea Patenya, News 5. Gipang basa sa mga sakop sa Iwas Paputok Team sa Cebu City Government ang mga nasakmit nilang pabuto. Cebu City Mayor Michael Rama sa iyang bayan ni Palayag nga dili siya pabor nga huwag tangon ang pagpabuto sa dakbayan sa Sugbo, ilabi na sa kasaulugan sa Pasko ug sa bag-ong tuig. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Gibasa kaganina sa mga sakop sa Iwas Paputok Team sa Dakbayan sa Subo ang ilang mga nasakmit na pabuto na embargo kining maong pabuto kay gidisplay kini sa non-firecracker zone sama sa Colon, Manalili ug ubang dapit sa downtown area sa syudad. May rekomendar sa konseho ang team leader sa Iwas Paputok Team nga si Raquel Arce nga hatagan og multa o kaasilot ang mga gahig-ulo nga namaligya og pabuto. Para sa mga establishments, they're not allowed to sell pyro and firecrackers sa ilahang tindahan. Wa sila permit to sell unya. So I hope this will teach them a lesson. This will serve them a lesson. Gikalipay ni Cebu City Mayor Michael Rama ang maong kalambuan. Sukuhay sa ubang dapit nga gidili ang pabuto, dili uyon ang mayor nga idili ang pabuto sa Subo. Si Rama naglaraw nga magbutang na lang siya dapit nga magtapok ang tanan alang sa fireworks ug pabuto. Yeah, ang kanang campaign nga wala game na discuss siya that many. It has to be not just 1 month before. It has to be 6 months before ang campaign. Yeah. Kanang doon ka baril 6-month campaign and then it will have to be stricter. Then we'll try to envision a countdown. Countdown na mag-abot ang mga tao dito ra ang fireworks. Leslie Caminado Vistil, News 5. Sa ka-milyon ka pesos ihatag sa Kapitolyo ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated. Ang maong kwarta kabahin sa tinuig kahinabang sa Kapitolyo alang sa pagpahigayon sa mga kalihukan sa Sinulog. King Perez, Sugin Limi. Nibisita ang mga sakop sa Sinulog Foundation Incorporated kang Governor Junjun Davide Kaganiha. Human silang tigom, gipahibaw ni SFI Executive Director Ricky Ballesteros nga misaad ang gobernador nga muhatag og 1 ka milyon ka pesos alang sa mga kalihukan sa Sinulog. Mas dako kini og tunga sa milyon ko ni tandi sa gihatag ni Acting Governor Agnes Magpale sa mayaging tuig. And 1 million is already a big amount, a big help for the foundation. So last year it was 500,000. The previous years, 1 million okay? So I said, one lang. Pero man sila po. Gibana ba na mukabat og 40 milyones pesos ang magasto alang sa tanang kalihukan sa Sinulog 2014. Manghuwam sab ang Sinulog Foundation og 26 ka mga suroy-suroy ba sa lalawigan. Alang sa siyam ka mga contingents gikan sa mga kalungsuran sa lalawigan nga moapil sa Sinulog sa Kabataan o Grand Parade. Imbitado sa si Davide ug ang iyang pamilya nga mosalmot sa mga kalihukan sama sa opening mass karong Enero 10. Dili pinali, hanggang sa mas, imbita mo ni Mrs. Davide, ni Ricky, ni Mr. Ballesteros, so we'll be there sa mas function nila. Sa pangutana kung musayaw si Davide susama kang kanhi Governor Gwen Garcia matag Sinulog. So, sabi siya niya ako, dili mo pigsayang, dili mo pigsayang, dili mo pigsayang. Sabi siya mo tuga pa rin. Mulaw itong sinisayang dito. Tawad sa mga tao. Nabaan pa ka. King Perez, News 5. Why hunong sa pagbansay-bansay ang mga contingents nga mga pil sa Sinulog 2014. Andam na usab ang mga kahimanan sud sa Cebu City Sports Center alang sa mga kalihukan sa Sinulog Grand Parade. Jinky Bargio, Sugin Limi. Andam na ang stage alang sa mga kalihukan sa Sinulog Grand Parade. Bag-o na sabang pintaw sa grandstand alang sa color-coded ng mga tickets sa mga mananaw.
Andam sad nga imuntar ang 7 ka mga LED wide screens nga ibutang palibot sa parade route. Subsog usab ang practice sa mga contingent nga buot mo apil. Ang contingent sa Arellana National High School nga gilangkuban sa 400 ka mga dancers ug mga propsmen mao kanunay ang mudaog sa sinulog-based category. Apan human sa 4 ka tuig, karon pa sila mosalmot ug balik sa free interpretation category. Gihimong inspirasyon sa ilang artistic director ang duha ka mga katalagman nga miigo sa Kabisayan sa tuig 2013. Ang concept na mo karon kay more or less is a dance of gratitude to all the countries who have helped the Philippines during our calamities. Jinky Bargio, News 5.